Og karon mga kasiaw, mayong buntag kaniyong tanan. Bag-o na puning kuan kaning collaboration na ako karon sa balay ni Moy Moy mga kasiaw. Tuloy mga kasiaw, kani si Moy Moy mga kasiaw. Kung supporters mo sa Secure Viners, makailagin mo ane kay kani si Moy Moy mo ni siya ay buy bungol sa kuan ilahang mga gigamang mga content. Itong serye nga buy bungol. Serye nga buy bungol sa Secure Viners. Pero di bigay ko bungol tinuod guys han. Pero usahay ug akong pangutan-on di gyud magkadungog. Usahay ra po. Kanang dili magkabantay ba? Aron mo makakuan mo mga kasiaw, lantawan ni kay kani sila mga kasiaw, kaning Secure Viners mga kasiaw, kuan man ni mga kasiaw. Ako ana puning na tropa na po nako ni Bali pamilya na po nila. Lantawan ninyo nang sa Secure Viners nga buy bungol part 1 hantod part 6 puro na trending gina mga kasiaw kanang ilang palabas. Unang na ako karon dire sa ilaha na pod sayo kay ko mga kasiaw. Pero di pag yun ikaw may unang ang plano ni mo ikaw di unang mabot. Ang plano na ko mga kasiaw ako unang makaabot pero kuan kanang break ni kuan daghan naman day ang mga kauban ri sa luyo pero ang ilahang kuan ilahang director nila ulahi pa si Juan, si Squardo o assistant director si Tilio, si Flappy Birds as kumpra nako sa buy bungol. Silang duha mo'y partner ni Flappy Birds ani mga kasiyaw sa buy bungol. Sila mo ani mo ay magkasinabot gyud tinuod nga mo trending to tay mo promote lang ko sa YouTube channel ni Princess Lynn Vlog, best friend ni biyahe ni Kuya Jay. Silang do please subscribe mo lingaw kayo. Kani si Ma'am Princess Lynn kuan taga Singapore ni siya. Ug usa po ni siya ka kuan solid supporter sa mong kuan kabuang. Thank you kay ma'am. Dagan kayong salamat mo sa imong pagkuan. Sa pag-support ha. Bye-bye. Kuan please subscribe sa iyang channel pod. Pon. Upcoming na yang channel. Sige. Salamat kayo ninyong tanan sa mga nagsuporta. Og karon mga kasiaw, naana po sa grupo sa Secure Viners mga kasiaw. Kani mga kasiaw, member Secure Viners mga kasiaw si SB Mayong. Kadula si Mayong og kuan mga kasiaw. Email. Dayon si Idol Dokyo pod Dokyo Vlogs. Ni sila. Si Moy Moy, ora si Moy Moy nanguhit og kuan. Nanguhit mga kasiaw og kay Mito. Nanguhit og Circle Apple. Kay Di Man Star. Siya. Larong katulingin siya. Kunon magula siya, anaon hiwaon mo nang kuan ana mapalimot. Mo og star. Nara Star Apple ko no pero kuan di ay Circle Apple ko no yun si Dokyo. Wala pa mo ilaan mo ni si SB Mayong mga kasiaw. Star Apple. Sa mga subscriber po nako nga dili subscriber nila, palihog kog subscribe sa channel ni SB Mayong, ka Dokyo Vlogs ug kaming patong ka Moy Moy. Boy bongs ko mga kasiaw. Lami po na iyong patsada po ng Circle Apple o Star Apple. Patsada po po do. Patsada. Kaya ma-action og dili kayo hinog mga kasiyaw, kanang tagok mga kasiyaw, maga aslong ng bakba. Aslong og gamay. Dagan mo po rin si Moy Moy day mga kasiyaw og kuano. Kani kay Mito. Ay puti, apoy violet hari pong pikas. Terus Moy Moy ato mo kasiyaw. Tuluyo. Moy. Adi jud makadungog mga kasiyaw, bungol jud ori kadungog to tuluyo. Maayo ka ning ilahang mga kuan sa buy bungol mga kasiyaw kay nga trending yon. Antawan ninyo mga kasiyaw sa Secure Viners mga kasiyaw. Please subscribe Secure Viners para makita ninyo ang kuan
Mo'y siguro aglantaw nyo tong Boy Bungol part 1 to 6. Malingaw mo. Kaihi lagi mo katawa mga kasiyaw. Urot ng kay Mito. May? Urot, huwag kakaon. Huwag nanguwet. Sila kakaon. Huwag gagamaan ng kuwet. Sila kakaon. Gane mo. Ha? Mangga? Nay, parang kasi yan hindi mangga. Men! Dagko ni mo gane kagmay. Ako na yung kami ko. Madagaw karabaw na yung gamay. Yuri sa. Kuane. Kuane moy, kandingon ni moy. Kandingon basta. Ba maron. Padungog-dong, kulit si sir, kiwa ko iligo. Kandingon. Iligo ka. Kamu semua iligo. Kaning mangga guys, ang utahe si Baydokyo. Kuan ba kuno? Karabawon. Madako, karabawon, pero magamay lagmit kandingon. Hindi ko kandingon. Adi gina padungog-dungog mo. Kuan Kami nang gawin og kamera mo na istorya gina. Mabulabog mo nung taning mo tayo liguan eh. Ug karon mga kasiyaw, kuan dinhin na naman ni tama ni ako ang kuan ron. Kaya napamanday siya ilaing Napunong lakaw. ko ilaing lakaw god. Importante. Pasalamat po sa grupo sa Secure Biners mga Guys, kasiyaw. ayaw kalimut subscribe ni Kuan, probinsyanong siyaw. Ug ni Dokyo, kaniyo. Ay, ug ni Kontod ni SB Mayong. Okay na na, i-monetize na, di na pwede. Kani ay nalaman po na, i-monetize na. Kani ka sir. Og dako kay kong pasalamat. Road to kuan eh. Road to 1 million subscriber. Sana all. Daghang kayong salamat sa Secure Biners nga usap pod nga itabang sa kuang channel ug pag-promote pod sa kuang channel nga naapod sila kanunay nga panahon nga naapod ko nila. No? Si Dokyo, si Moy Moy, si Juan, si SB Mayong. Ako kay ko pasalamat Dili kani mo guys. ka paabot si sir sa uban kay naman siya ilakaw di ay. Namon po ko ilakaw guys. Nya, Kami kabalog. kaning amo ang panagtabi dire di man ni mahuman, ni pa nag-istorya di po maputol, daghan pa pong higayon Sa munang sunod na pod. sa sunod. See you next week dito lang sa Probinsyanong si Aw. O dinhirataman sa tanang gasuporta sa akong channel, daghang kayong salamat. O sa katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, Please subscribe. please subscribe Probinsyanong Siaw and hit the notification bell para updated mo sa upcoming mga videos. Daghang salamat. Tabo. Maayong adlaw kanyong tanan.